무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Lord, thank you sa among school supplies distribution. Thank you, Lord, for the sponsors. Bless them more. We pray that 100-fold of blessing be given to the sponsors. Thank you. We bless you, Father God, in Jesus' name. Amen. Hi mga ka-vibes, nita karon sa school supplies distribution sa mga kabataan o sa mga youth. Okay, you can now open. Ang siya kay sulod. Yee! Okay, si sulod. Open. Oh, nakunoy bag kan Jericho. Pero ikaw wala kay bag, pero unsay nasa imo? Guwapo na imong notebook daw, kana imong notebook. Pero o kana sa ibabaw ng notebook. Kana. Unya kang syan. Wow. Wow. Uy, nahulog. Siya nahulog. Kang di. Wow. Hi. How about you? Sa imo ba? Wow. Ting klase naman good mga ka-vibes. Karong kano sa ganing klase? Sa college. September. Pero ang USTP kano sa September 2. Then ang mga high school ano sa ang imo week may kay wow. Pila ka bug imong notebook ni? Ang imo unsa di imo pod? Balik siya. Piyon sa imo, pakita. Wow. Diling hubiri. Ang imo pod, Niel. Imanyel, amang Imanyel be. Thank you sponsors. Thank you sponsors. Mo. Pila ka bak notebook? Wow. Then ang imo. Wow. How about yours, Roslyn? Karil? Si sulod. Taptoy, unsa pa? Pajama? Wow, unsa pa? Mga notebook. Sige, unsa may maisulti sa ninyo sa atong mga sponsors? Ay, thank you guys kuno. Mga sponsors, thank you. Sa uulitin po. Sunod, madugangan pa ni atong mga kabataan. Actually, napatay ihatag po sa bukid. God bless, mga unsa may maistorya nimo? Unsa may istorya ninyo sa atong mga sponsors? Guys, later na mo. I've received a lot and I'm so grateful because I have this one kay ang uban kay walay ingani. You are the only one na naaana. Kabalo ko, ikaw ra. Busa nga. Tinod na nga siya ray naana kay wala. Apil kami.
Ate man na siya kay mas taas man siya. Duha rin mo. Wow, ang importante na yung mga gamit sa school. Ay, notebook. Oh, mama, unsay may isulti mama sa mga sponsors. Sa sponsor and God bless you more. Thank you. Thank you. What can you say? What can you say? Thank you for your love. Thank you sa dami. Ulaon. Diyan. Saman may sulti mo dyan. Sa sponsor. Ikaw, unsay mga sulti mo sa sponsor? Salamat, sponsor. Salamat daw sa sponsor. How about you? Ikaw. Thank you. Okay. Palakpakan na to si Lord sa blessing. Ayan, gihatag sa matag sa God bless.